Maayong gabi Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang atong isgutan karon, of course, kini. Kay naa manggoy mga igsuon nato gikan sa ubang grupo nga namasangil nato ngano daw kinahanglan gyung balik-balikon ang pag-ampo sama pananglit Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Dayon, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Dayon, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Nga, ang Dios makasabot man na diretso bisag kausara nato iampo. Mga igsuon, tubago nato na ha. Walay problema kung balik-baliko nato ang atong prayer. Gusto ta og ebidensya nga i-prove nato nga okay ra ang repeated prayer? Gikan mismo sa kasinatian sa atong Ginoong Hesus. Sa dihang nag-uol siya nga nag-ampo didto sa garden sa Getsemane. Pipila na lang ka oras before siya dakpon og patyon. Akong ibutang sa comment section, basahag yun ninyo ang maong teksto. Katulo gibalik-balik sa atong Ginoo ang hangyo niya sa iyang amahan. Muni nahitabo. Amahan, gamhanan man gyud ka. Pwede ba gyud unta nimo makuha kining akong pag-antos? Pagkataod-taod, nibalik na pud siya. Amahan, kung mahimo makuha nimo akong pag-antos. Taod-taod dibalik na pud siya. Amahan, pwede gyud unta nimo makuha akong pag-antos. See? Ang atong Ginoo mismo kay gusto niyang ipakita sa amahan, he badly needed the intention. So mga igsuon, kung gusto ta og mas makonvince gyud ta, muhatag kog mga examples nga sayo nato sabton. Okay? Sige, number 1. Kapila ta mukaon sa atong kinabuhi? Kausa lang ba? Well, dili. Kung gusto tang ma-maintain nato ang kalig-on sa atong lawas, dili ta maluya, mukaon ta pirmi more than once. Number 2. Kapila ta mag-exercise aron healthy atong lawas? Usa lang ba ka adlaw? Of course not. Kada adlaw para himsog gyud ta. Ikatulo, siguro nakasinati mo ani sa balay sa gagmay patang bata. Kanang naatay ipapalit sa atong mama. Example, Ma, muadto day ka sa syudad. Ma, pwede ko palitan nimo og sapatos, ma, kay naguba na manggod akong sapatos. Taod-taod balik na punta. Ma, paliti ba ko, ma? Taod-taod balik na punta. Ma, ayaw baya kalimot, ma, ha? Nakuha na to. Kay atong ipakita sa atong mama, we badly need the particular thing. Kanang inahanglan gyud ta sa maong butang. Now mga igsuon, diri ta musulod sa lalom-lalom na nga pamalandong. Sayop ba nga balik-balikon ang prayer? The answer is no. Dili. Mas maayo gani nga ipabati nato sa Dios nga balik-balikon gyud natog ampo ang maong prayer, kay mas makita sa Dios nga we badly need the intention nga atong gihangyo. Kanang makita sa Dios nga luuya pud ning tawhana. Iya gyung gibalik-balik og ampo kay gusto gyud niyang makab-ot ang maong tuyo niya. Gikan ako. Mga igsuon, balik lang gyud ta sa kasinatian ni Kristo. Nganong gibalik man gyud niya sa katulo ang iyang prayer. Kay gusto niyang ipakita sa iyang amahan nga nanginahanglan gyud ko aning maong intensyon amahan. So mga igsuon, okay na nato? Okay na ta? Hinaot ta unta. Dili na ta magduda, dili na ta mahadlok nga balik-balikon ang atong prayer. So pwede gyud ay mga igsuon. Ipabati nato sa Dios, Lord, nanginahanglan gyud ko sa maong pagampo. But of course, kinasing-kasing gyud ha. So mga igsuon, ang hangyo,
please pray the Holy Rosary. Kay pinaagi di ay sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, mapabati nato sa Dios nga we badly need the intention nga atong gihangyo sa Dios. Dili kaha maluoy ang Dios nato, maluoy because Jesus is the divine mercy.